we remain steadfast in our commitment in delivering local news that matters. Stories that inspire. Enriching the lives of Filipinos in the Philippines and across the globe. This is your GMA Regional TV. Buong puso para sa Pilipino. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Mayong hapon na kining inyong GMA Regional TV Balitang Bisdak. Ang bugtong kasaligan, kasandigan o karangpan sa mga Bisaya. Ako si Bambi Dalsar. Nga maghatod sa labing dagku'ng mga nagunang balita nga mahinong danon sa Central ug Eastern Visayas. Ako si Alan Domingo. Ako si Cecil Cabad Castro, live sa GMA Complex sa Dakbayan sa Sugbo. Gipaningkamutan karon sa Visayan Electric Company Conpeco nga babalik sa normal ang power supply sud lang sa pipila ka semana. Sa pagkakaroon, 1.17% pa lang sa Vico franchise ang nahibalik ang kuryente o padayon kining misaka. Mitabang na ang ubang mga power utilities gikan sa Luzon ug Mindanao aron mapadali ang pag-stabilize sa power supply. Ani ang report. Dili tulo o 5 ka buwan kung dili pipila lang kasimana ang paabuton aron posibleng mabalik na sa normal ang supply sa kuryente sa mga dapit nga ubos sa Vico franchise. Kini ang ipadayag ni Anton Marie Perdices, ang presidente ug COO sa Aboy Power Distribution. Apan gipasabot niya dili sayon nga proseso ang kasamtangang gihimo aron masiguro nga maserbisyohan ang ilang mga konsumidor. Dili moubos sa 500 ka mga poste ang nangatumba sa pag-igo sa bagyong Odette. Diin matag natumba nga poste gikinahanglan og 12 ngadto sa 24 oras ang trabaho. Hinuon aduna na mga counterparts nila sa ubang madapit sa Luzon ug Mindanao nga mipadala og mga tao og kahimanan. I would appreciate if we could please be patient, and we're really honestly trying to do the best that we can, the fastest that we can, to get everybody energized as soon as possible. Aduna na ipipila ka mga dapit ang nabalik na ang power supply diin giuna nila ang mga giisip nga backbone o essential nining panahona lakip na ang mga dapit nga duol sa mga tambalanan, water utilities, telcos, vaccination storage facility ug mga substations. Diin 12 na sa ilang 19 ka substations ang nagsigana. Apil usab sa unahon ang mga dapit diin nahimutang ang mga fuel stations ug water refilling stations ug mga bangko. Gihulagway nga kini mga dapita crucial kaayo sa panginahanglan sa mga tao busa mao'y ilang giuna. So basically what we're doing is we're first ensuring that our 69 kV line is up and running. That is the backbone that controls everything from NGCP to us. Adunay 474,000 ka mga total customer ang Vico franchise diin, 1.17% pa lang ang napasiga. Ang actual demands nga na-distribute sa mga customers sa Vico mukabat sa 28.44 ka megawatts ug padayong nagsaka. Samtang ipasabot sa Vico nga apil ang ilang buhatan ug mga personnel mismo na apektuhan sa bagyong Odette. Apan nagpadayon gihapon ang ilang trabaho. Kauban si Cleofer Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak. 90% sa mga panimay sa isla sa Olango, siyudad sa Lapu-Lapu, nangagusbat sa pag-igo sa bagyong Odette. Og tungod kay lakip sa nagusbat ang Angasil Port sa Dakbayan sa Lapu-Lapu, lisod na usab kayong magpadao mga supplies paingon sa isla. Si Luan Mirundina dunay live report. May
Yes, Bob, ang Olango Island ang usa sa labing apektado atol sa bagyong Odette. Gani sa ihap sa Local Disaster Risk Reduction and Management Office, adunay 4 ka mga taga-isla ang nakalas ug usa ang missing. Daw mibalik sa karaang panahon ang pagsakay ug pagkanaog sa mga motorbangka ug fast craft sa Angasil Port kay gikinahanglang muubog pa sa tubig ang mga pasahero. Kini human maggusbat ang Angasil Port dihang gikuso-kuso sa bagyong Odette ang Sugbo. Natabunan na sa mga nahunlak nga infrastruktura ang kaniadtong lawom nga bahin sa pantalan, diin mamahimo untang makaangkurahe ang mga fast craft. Kung lisod alang sa mga pasahero ang pagkanaog ug ang pagsaka paingon ngadto sa fast craft, mas lisod kini alang ni adtong adunay dagkong mga karga. Kapin sa usa ka oras nang natanggong sa Angasil Port kini mga bugas humay nga igbabaligya unta sa Banang Villafuerte sa ilang tindahan sa Barangay Santa Rosa. Tungod sa kahait ug kadangog sa mga bato ug semento, nang lihay ang mga kargador. Way mo libur lagi kay tungod sa kalisod sa agianan ba. Muubog las dagat. Oh, delikado sa kasi mabasa nya. Isa pa pili kantidad sa usa ka sako nya atong pangayuan ang maaswat loy pud kayo. Matod ni San Vicente Barangay Captain Cyrus Iyas, misamot ang kalisod sa mga taga-isla tungod kay bisan ang paghakot sa supplies, kalbaryo na. Lisod na kami sa supply ito, labi na sa gasolina. Kanya hinay kayo ang transportation kay lisod ang pagkarga. Ang isla ron murag nag-antos gyud tungod atong bagyong Odette. Ug kay nahurot-hurot na ang relief goods nga gihatag sa lokal nga kagamhanan sa wala pa ang bagyo, nanawagan sila karon og dugang hinabang. Sa bana-bana sa Local Disaster Risk Reduction and Management Office ug sa mga opisyal sa barangay, 90% sa mga panimay sa isla ang nangagusbat sa bagyong Odette. Ang ato ng mga karsada dito free na man na og clearing. So ang karon ang gi-cost mga islahan non taga Olango ang pagkaon jud mao'y galisod gyud mi dito. Ang tubig wala kay tama problema sa tubig. Ang pagkaon jud. Bob, gawas sa Angasil Port, ang Hilton Wharf ang laing pantalan sa Lapu-Lapu City alang sa mga motorbangka paingon sa Olango Island. Apan bisan kini, ikatahong naapektuhan usab sa bagyong Odette. Bob? Dahil salamat, Luan Mirundina sa imong live report. Pabiling missing ang usa ka tugboat nga naapil sa gikuso-kuso sa pag-igo sa bagyong Odette. Usa ang ikinahong namatay samtang may usa ka tripulante ang naluwas. Ang report ni Nico Serino. Padayon ang search and rescue effort sa Coast Guard pagpangita sa na-missing nga tugboat. Ang MV Strong Trinity miangkurahe sa kadagatan sa Talisay sa wala pa mukuso-kuso ang bagyo, apan wala na igkita ang maong barko. Sa kakusog sa hangin, gituhang napadpad kini sa kadagatan sa Naga. The last position, nasa in between siya ng Naga and Talisay. Napadpad yun sir gawa sa bagyo, sa sobrang lakas ng hangin during that time, so napadpad siya doon. Hayan muhimo ang Coast Guard og diving operations aron malocate ang nahimutangan sa tugboat. Susihon pa kung asa kini nahimutang ug kung nalunod ba. Apan giingong hilabihan kalawom ang parte sa dagat nga ilang suhiron. Most likely magda-dive na sir. Inana na lang yun ang kuan, base sa last position, i-dive na tong area para makuan yun na to. Makita pa baghalgi po na kay Pritimang Lauma. 270 meters ang gilawmon. Sa search effort sa mga otoridad, dunay usa ka survivor nga na-rescue ug nay usa nga nakalas sa insidente. Napu pa ang missing karon. Aminado ang taga Coast Guard, suliran sab karon ang komunikasyon aron maka-coordinate sa taga-barko ingon man pamilya sa tripulante. We cannot set aside the possibility na may but the Coast Guard and other agencies are exerting effort in locating the remaining missing crew. Kasi may mga addition, may mga barko din na napadpad sa ibang area. Walang may imposible. Hopo lang gihapunta. Sa statement sa Key West Shipping Corporation, gipasalig nila miabag sila sa search and rescue operations sa mga otoridad. Misaad sab sila nga mohatag og assistance sa pamilya sa mga tripulante. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak.
Duha ka mga lalaki ang nasakpan ng maligya og overpriced petroleum products diya sa dakbayan sa Talisay. Ang gasolina nga gibutang sa mga botilya sa soft drinks gibaligya og tag 140 pesos matag litro kun sobra sa doble sa iyang original nga presyo. Ang mga dinakpan na pasakaan og kaso daan ang nagpasidaan ang kagamahanan ngadto sa publiko nga dili magpahimo sa kalisod sa sinati karon sa katawhan. Ang Talisay City Police nagpahigayon og foot og mobile patrolling sa mga gasolinahan, water refilling stations ug sa mga dapit sa syudad nga grabing naapektuhan sa bagyong Odit. Kinumasiguro nga taliwa sa nagumang kalisod way mulungtad nga kagubot. Ang kapulisan ihatag usab og ginagmayng ayuda sa mga napektuhan sa maong bagyo. Muabot na sa 103 ka mga individual ang natala sa Bohol Provincial Disaster Risk Reduction and Management Council nga nakalas human sa pagkusukuso sa bagyong Odette niadtong Huwebes sa gabii. Sa update sa provincial government sa Bohol as of 3 p.m. kagahapon, 13 sa mga namatay ang gikan sa ubay nga maoy napuruhan sa bagyo. 12 usab ang namatay sa lungsod sa Talibon, 7 sa Bien Unido, 7 sa Luon, 6 sa San Miguel ug 5 sa President Carlos P. Garcia. Ang ubang nakalas nagikan sa ubang kalungsuran sa probinsya. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Miabot na sa 47% ang water production sa Metro Cebu Water District MCWD apan nagdepende lang gihapon kini sa serbisyo nila sa power utility. Ania ang report. Nagpadaan gihapon ang taas nga linya sa mga tawo nga nagkinahanglan og tubig ubos sa MCWD franchise. Nagpakita lang kini sa kanhit sa supply sa tubig human miigo ang bagyong Odette. Gipadayag sa usa ka kawani sa MCWD atol sa meeting ni Mayor Mike Crama nga inana nang nabalik ang ilang water production nga naa sa 47%. Doon na mga gripong kaagas, apan hinay pa lang. Gisaligan nila ang groundwater ug ang supply gikan sa Carmen. Admitido ang MCWD nga kuwang pagkaayo kini apan padayon na nilang gipaningkamutan nga mapatasan ang water production. Karon na nato sa 47%. Gahapon 46%, so ni-increase lang taron og 1% sa karong adlaw. Naghuhat pa ta sa mo energize ang biko para mo level up ta. Giklaro sa MCWD nga magdepende usab ang ilang operasyon sa paghibalik na sa power supply nga instrumento sa ilang operasyon. Una na gipadayag sa VECO nga lakip sa prioridad nila mao ang water utilities. Samtang namalit na karon o kahimanan ang Cebu City sama sa reverse osmosis equipment. Mahimo na kining maggamit sa mga tao nga dili mabutang sa peligro ang panglawas. MCWD will be moving forward, not backward, but the city government with our disaster group and this what we call incident command post have always been moving as much as possible all the things that we need to do. Atong gi-organize, ang Bureau of Fire is the one. So sa itong mga barangay, pwede na ta, no? Ang atong mga kaigsunan sa barangay pananglitan, kulang gyapon ng tubig. They will now coordinate with the Bureau of Fire. Kauban si Clifford Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak. Nagusbat na ang panimay, nawad-an pa og trabaho. Doble ang kasakit nga ibati sa pipila ka mga trabahante. Sa MEPS, human magusbat usab sa bagyo ang ilang gitrabahoan. Siluan meron din sa report. Nagkapuliki kining pipila ka mga kawani sa mga cooler hose fittings sa MEPS 2 sa pagsalbar sa ilang mga produkto. Ang ilang factory ang usa sa mga nagusbat atol sa pagigo sa bagyong Odette. Nagkawil-kawil na ang ilang atop ug nangalangkat na ang ilang mga bongbong. Busa pipila na lang sa mga kawani ang gipabalik sa pagtrabaho. Ang mahitabuan ni karon wala jud trabaho ini kahuman aning clearing kay mag-repair pa man sa mga kuan sa building kay delikado man pud ug manulot ta didto nga napay mga bakal nga nagkuan. Usa kanila si Josel Silawan, 35 anyos, checker sa naasoy kumpanya.
Hingpit nga nagusbat ang panimay nila ni Josel sa Katarman, Liloan atol sa bagyong Odette. Ug nadugangan pa ang iyang kalbaryo kay mawada na sila og trabaho. Pagkuan na pagkabuntag, mga kadlawon pag ato na mo sa mga wala na gid. Ang ato na lang lugar ka nang hugasan na mo sa plato, mauna lang gid siya nahibilin. Wala pa gid, wa pa gid mi kabarog. Nya pag abot po diri wala po may trabaho. Nya wa po mi kibawon saon pud kay utro among company lisod po kay tanan kay kuan pud guba. May duha ka mga gagmayng anak si Josel ug nagpuyo uban nila ang iyang inahan nga may kakulian sa panglawas. Ug kay kauban sila sa trabaho sa iyang bana, pareho silang makulban sa panginabuhian. Kung naay ka nang gusto mo tapang kung makakuan, mas maayo kay mo dawat ra pud mi kay lisod kaayo. Nagusbat usab ang panimay ni Lea Bintulan nga taga Lapu-Lapu City ug trabahante sa usa sa mga locator sa MEPS kansang produkto, mga clothing apparel. Ug kay nagusbat usab ang ilang factory. Niadtong Disyembre 16 lang usab kutob ang ilang trabaho. Ang kuan lagi kay next month pa daw mi so wala gid mi income ani. Ang pamilyado biya mi ma'am sa unsay kuan na mo ani source of income nga wala gyud lagi. Maura na ma'am, ngayon ta mi ginabang. Sa pagakutlo ning balita, wala pa makuha sa RTV Balitang Bisdak ang habig sa PEZA nga mo'y nagduma sa Mactan Export Processing Zone aron masuta kun pila sa mga locators ang apektado sa bagyo ug kun pila ka mga trabahante ang nawad-an og trabaho human sa bagyo. Kun basihan ang video nga kuha sa RTV Balitang Bisdak sa MEPS 2, ubay-ubay gayud sa mga locators ang nangagusbat, ang uban nahunlak gyud ang tibuok edipisyo. Uban ni Philip Patricio o Rod Prado, Luan Merondina, Balitang Bisdak. Usa sa napuruhan sa pagkusukuso sa bagyong Odette, mao ang Southern Leyte. Ang mga residente gikan sa duha ka mga barangay sa lungsod sa Buntok nakadawat og mga hinabang gikan sa GMA Kapuso Foundation. Mapasalamaton kaayo ang mga mulupyong apektado sa bagyo sa maisip nilang sayong pinaskuhan bisan pa man sa nasinating katalagman. Ang mga sundaw nga sakop sa 802nd Infantry Brigade sa Philippine Army miabag sa GMA Kapuso Foundation sa pagpang-apod-apod. Sa ilang pag-abag, naghatag usab kini og kadasig og paglaom ngadto sa mga nabiktima nga dili magpakawala og paglaom og mopadayon alang sa pagbangon. Nananawagan po ako sa lahat ng mga kamag-anak ko sa Maynila. Kapatid ko, Aljus. Wala na kaming bahay. Sira na yung bahay namin. Tulungan mo kami. Tulungan mo ako mga kamag-anakan ko rito. Wala rin akong kontak sa inyo. Kaya maawa kayo sa mga apo mo. Salamat po. Ang among kinahanglan gyud kay karon kanang tubig kay wala gyud may tubig. Di man wala man may tabay didto kay parat man mi. So naginahanglan mig tubig. Auxilio na sa San Vicente, Trinidad, Bohol. Sa akong mama wala jud ko ka kontak kay wa may signal unya kumusta mo dira? Wa jud ko kahibawog naon sa mo. Nya ako wa koy problema diri okay ra ko. Kamo pag amping taon mo dira kay wa jud ko kahibawog wa ko ka kontak. Wa ko kahibawog naon sa mo dira aga ko diri wa ra koy problema. Ako si Maribel Boslon, taga Del Pilar, Bohol. Masin lang kog asa na mo ron ma pa. Naapa ba mo bangita taon mo pamaagi nga makahibaw mi ninyo dire. Kay labaw pa mi nga nabalakan ninyo din ha nga wala mi signal or wala mi kontak nga nakahibaw sa inyo ha. Palihog lang taon. Kung kinsa to'y nakailan nilang Anabel Boslon o Federico Boslon, palihog ko. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak.
Ang Region 8 Task Force pinaagi sa Armed Forces of the Philippines Joint Task Force Storm milusad og interagency nga tubag sa mga gusbat nga mga panimay human mo kuso-kuso si Bagyong Odit ang Buligaliti gagilangkuban sa 28 ka mga carpentry teams sa mga sundao mutabang sa gipalukapa nga mga panimay sa Southern Leyte. Ang Joint Task Force gilangkuban sa Army, Air Force ug Philippine Navy. Matod ni Joint Task Force Storm spokesperson o spokesman Captain Ryan Layog, sila gimanduan sa pagtabang sa grabeng naapektuhan sa bagyo. Sa Wapamigo ang bagyo, nakikoordinate na sila sa laing mga provincial o municipal disaster office. Si Major General De Leon, Army's 8th Infantry o Commander, miklaro nga ang Joint Task Force sa muayo sa mga nagusbat ng mga panimay ug dili mo panday og mga bag-ong balay. Hindi po naman ibig sabihin na magtatayo kami ng bahay. Yung para lang po ma-mitigate yung result ng bagyo. So we are organizing at least one team per battalion of carpentry skilled personnel. Gawas sa kanunay nga pagpanawagan nga ligayan ang sunog ang Cebu City Fire Station isuroy sa mga barangay roads ug nitabang sa road clearing operation human sa pagigo sa Bagyong Odette. Ang detalye sa report ni Femari Dumabo. Dungan sa ilang pagpahinumdum sa publiko nga magmatngon aron kalikayan ng sunog ilabi na sa pagtagbo sa Pasko. Ang kabumbirohan na nipahigayon sa road clearing operation ilabi na sa mga daan nga dili maagian sa dakbayan sa Sugbo. Kinatabunan pa sa mga nangaputol nga mga dagkong kahoy. Ilang gipamutan ng mga nag-aling nga mga kahoy ug ang mga nagyungyung pa nga mga electric wires. Kini aron hamugaway na pag-agi sa mga mulupyo sa barangay Apas. Naami task force nga gihimo. Sila ang naka-assign sa pag-clearing tabang sila clearing sa mga dalan diri sa Sugbo nga unpassable pa gyud. Samtang atol sa pag-igo sa Bagyong Odette, ang kabumbiruhan sa dakbayan sa Sugbo ang nisungasong sa kadalanan aron sa pag-rescue nito mga natrap diha daplin sa dan, samtang nasinati na ang kusog nga hangin ug ulan. Diha sila mga istasyon gipahimutang ang mga ni-rescue. Uban ni Rod Prado, ako si Femari Dumabok. Balitang Bisdak. Kapin 3,000 ka mga panimay ang naguba sa pag-igo ni Bagyong Odette sa Mandawi City. Inisyal pahinuon kini nga ihap sa City Social Welfare Office sa Mandawi. Sa unang tala, adunay 267 ka mga panimay nga totally damaged. Sagad ni ini ginama sa light materials. Samtang adunay 3,057 ka mga partially damaged houses gumikan sa bagyo. Labing dagan si ihap ni ini ang gikan sa Barangay Upaw. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Ang Central Eastern Visayas sa makasinato og maayo kung init nga panahon. Apan napalantawan nga makasinati og pag-uwan-uwan sa weekend o sunod nga Lunes ang Central ug Eastern Visayas. Note sa pagsuod niya sa low pressure area. Gamay man ang kahiguran nga mamahimo kining bagyo apan nagpasa pag-asa mi pasidaan sa publiko nga mangandam sa danini nga uwan ang low pressure area kasamtangan anaa sa silangan sa Mindanao gawas sa Philippine Area of Responsibility samtang ang Intertropical Convergence Zone kon ITCC ang magpaulan karon sa pipila ka bahin sa Mindanao. Maabot sa 200 ka mga sea vessels dinhi sa Central Visayas ang nakasinati og aberya atol sa pagkusukuso sa Bagyong Odette. Kadaghanan ng sangad ang detalye sa report ni Nico Serino. Kuha kini sa surface og aerial inspection nga gihimo sa taga Philippine Coast Guard ug taga AFP. Gisusi ang kadagatan palibot sa Central Visayas sa mga barko ug ubang mga vessels nga naapektuhan sa bagyo. Kadaghanan kanila nasangad, dunay mga napasok sa bakhawan, nabangga sa pantalan ug uban pa. Ang kadaghanan sa maong mga marine vessels na pa-refloat na hinuon labi na pagbalik sa high tide. Apan ang uban gikinahanglan ang kuti nga salvaging operations aron makuha ang mga barko. Based on the initial inspection, yung iba nasa
nasa bakawan na pumasok yung mga barko. So sa ngayon sir, we are still coordinating with the shipping companies how to extract the vessel from the grounding area. Human sa pag-igo sa bagyo, ang Coast Guard mi-issue og notice to mariners nga ang tanang incoming nga mga barko sa pantalan sa Sugbo adto una moagi sa south entrance o habig sa third bridge. Gisirado una ang north entrance tungod sa mga barko nga na-damage dapit sa ikaduhang taytayan. Napay mga sanga diha nga barko niya nayuban pud nga mga nangalunod. So delikado pa. Ongoing pa nga mong diving operation na nagbutang mig mga markers, mga temporary markers, mga temporary light. Samtang busy sab karon ang taga Coast Guard sa relief efforts nga gihimo sa mga lagyong lugar. Usa sa mga unang nabisita nila ang mga isla sa Northern Bohol aron mapahatod ang hinabang nga gikinahanglan kaayo sa katawhan. Andam sila mo asister sa mga mahimo og relief efforts ug sa mga government agencies ug pribadong sektor. Gidana mo dito sa mga island barangay sa Northern Bohol together with the Governor Yap sa 302nd Brigade sa Army. So na-distribute na sa Pandanon, Mahanay, katong mga isla ditong dapita. Although kulang pa gyud kay daghan pa tunga so himbalik na pud ang barko. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak. Department of Trade and Industry sa Region 7 mipagawas na og mga talaan sa mga basic necessities nga gipaubos sa price freeze subay sa Price Act. Ubos sa balaod, magpabilin ang presyo sa mga nagunang panginahanglanon sud sa 60 ka adlaw. Gawas lang kung libkason kini sa presidente sa nasod. Mga lalawigan sa Sugbo, Negros Oriental, Bohol ug Siquijor subay sa pagpaubos sa mga dapit sa state of calamity. Naglakip kini sa mga produkto sama sa gatas, kape, noodles, sliced bread, iodized salt, bottled water ug sabon panglaba. Gayon og medical mission ang Davao City 911 sa mapiktadong barangay sa Bohol nga nakaangkon og kadaot gumikan sa bagyong Odette. Ang Bohol grabing naigo sa bagyo di indaghang kabadayan ang naguba sa covered court sa barangay Binliw sa Ubay. Gipaigayon ang libreng pag-check up sa mga residente diin priority ang mga bata ug ang mga tiguang. Yatagan sab sila og mga tambal ug bitamina. Adunay 106 ka masakop ang Davao City Central Communication and Emergency Response Center kung Davao City Central 911 ang miabot sa Bohol. Doon na sila dalang rescue equipment, medical supply, mga pagkaon ug tubig. Ang Davao City 911 maoy unang responder nga mitabang sa taga Bohol. Daghang salamat sa mga kapuso nato apil lang na sa gawas sa naso ning gisayon sa mga dagko ug mga nagunang balita sa rehiyon. Ako si Alan Domingo. Ugika namong tanan dinhi sa Central ug Eastern Visayas. Ako si Cecil Kibod Castro. Ang inyong balita ang among balita kay matag lokal nga balita mahinungdanon kining inyong GMA Regional TV Balitang Bisdak. Buong puso para sa Pilipino. Ako si Bambi Nalsaro. Og duha ka adlaw na lang yun mga kapuso sa dili pa ang Pasko. Hinaot nga makabangon kita. Bangon Sugbo. Mayong hapon mga kapuso, dapat totoo.